Kaya ano nga, 5 man lakada nga kwadrado at imo gipapalita ako na tuna. Agi, kay nakapalit ka rakin manok, naluluoy ka na kaya, kay warya ka katurugan. Mga mapalit kay mo. O sige, ani ka ko din hitatagan din hitakon, luti din ni obos. Oh, sige, sige. 5 kada nga kwadrado. Oo. Amo na gadin ni nadat bala ni Michael. Amo mentot duha ko ni Junjun. Ngupayong ko daw. Ngupay! Ngupay! Uy, ano man ikaw? Ano? Ikaw, Michael! Oo, ako yung Michael. Kaya ano? Nagsiring man na ako ni Junjun nga, may da ka mong kunong gimbabalik nga tuna. Oo, pwede ako gimbabalik yung tuna. Pare Jun nagsiringay mo. Oy, Junjun! Aw. Pwede ako may ito ni mo gimbabalik nga tuna. Oo, kikitaon ta, kulta na ako na. Oo. Ay, salamat na yun. Nakabiling gad mo na kintuna. Adi ta akong tuna didi. Adi didi, tara, makita ka? Oo. Tara, tara. Pwede. Amo na din ta akong ibabalik yung tuna. Ini din nga bakante. Tigang din nga bakante. Oo. Gat na ibot bukid. Haluwag na akong tuna. Kaluwag mo ito ni mo tuna ba? Interesado ko pumalit, kita akong tuna. Oo. Oo, tapos nga balik ito ni mo tuna. Kuan, ita akong balikin hinita akong tuna. Kuan, tagmail it dangaw. Kamamahal ba ni mo mamalig nga pinistika? Diri square meter. Diri na. Nalugi akong, kay dati, nagbalik akong square meter. Lugi. Amo to nga, tagmail it dangaw takbaligya. Sige, mapalit na lang ako. Kanan 5 laka dangaw. Kwadrado. Kwadrado, oo. Kwadrado. Oo. Oo, sige. Bini ko na lang tatagan na luti din, hey. Oo, sige. Kaya ano nga, 5 man lakada nga kwadrado at imo gipapalita ako na tuna. Agi, kay nakapalit ka rakin manok, naluluoy ka na kaya, kay warya ka katurugan. Mga mapalit kay mo. O sige, ani ka ko din hitatagan din hitakon, luti din ni obos. Oo, sige. 5 kada nga kwadrado. Oo, Sige, kay susuklon ko. Oo. Ada mo lay niya, mabalik na lang ako, kay mag-withdraw lak dito. Oh, sige. Makatun kayo ha. Oh, sige. Oh. Amo lay. Balik na yun. Makatun na lang kayo niyan. Oh. Masurong ko tuna. Tagbilit dangaw. Dapat takbalay ko kung hindi nga ako tuna. Adik magulat tayo ya. Istila hiya. Kamumalit nga ito, natagmilit dangaw. Piniste, maghuhulat na latiya. Direkti palit. Pabalik mamilingin iba. Mabay ko nga balik ka tunayan niya tao kay pagbayad niya. Manmamalit aking gamit. Mapalit aking kuhan. Mapalit aking rip. Ganun TV. Surong mo tuna dida. Wala sa lahat ko kayo nagbaw.